Badaw barari mga padi, barari ang bubutrap ta. Atog lumaununan mga bubuta, banatan pa ni bagyong uwan, barari baga mga padi mga madi. Yon, malawod naman kita niyan mga padi mga madi. Paruhon ta naman ang mga bubutrap ta, urawang kalmada na. Kay ang bagyong uwan nakalampas na, ruminabas na. Didi nga ni mga padi sa video, tulos na ako na puminalakat sa sakayan. Kay papandaron ta naman ang makina ta, mayad nga ni kay tulos man na uminandar. Mayad nga ni kay uminandar na kinarigos na ini ni bagyong uwan. Mayad nga ni kay maurag pa ini na makina ta na maski karag-karag na pero maurag pa. Pareho man sa ako na lumauno naman talaga. Kay nabuhay san diri pa masyado uso ang mga tawo. Sa panahon na diri pa masyado uso ang mga tawo, sarok man ako nagwapo. Kaya lang sa nagburutwa na kamo, diri na ako gwapo. Kamo na ang gwapo. Siyempre mga padi mga madi, paimod ko sa iyo na may reserba kita na bubutrap. Ini na saro bago, inasaro lumauno naman. Ini na mga reserba ta, mga pangsursalyo nato ini sa mga barik na bubutrap. Mala nga ni mga padi kay pag-abot ko sa lawod pareho san dati, pinadayag ko muna ang kawit bago ko binarabat. Di barabat ta lang ang kawit mga padi mga madi kay kakawiton ta ang lubid san bubutrap. Ano daw nga ni kunyadi pa ang bubutrap ta na binalod-balod na ni bagyong uwan. San nakaagi mga padi mga madi na adlaw daragkuon di ang balo dahil sa bagyong uwan. Mayad nga ni mga padi mga madi kay tinamaan na ang bubutrap ta. Maririparo ta na, may imod ta na kung ano nan hitsura san mga bubutrap ta. Kung okay pa ba, kung bilog pa ba o barari na. Mala nga ni mga padi mga madi, yadi na ang kawit ta. Tinamaan na ang lubid sa bubutrap. Yato pa lang mga padi mga madi na kawit, 5 kilos na tingga ang gubat sa to. Ini naman mga padi mga madi na lubid, nagamit sa bubutrap ta, numero 6 ang kadako sini. Mala nga ni mga padi mga madi, habang ibabata ko, insisikop-sikop ko kung ano ang hitsura sa bubutrap ta. Badaw, barari mga padi. Barari mga padi ang bubutrap ta, diyo ang sulod, palibasa ginuromo ka dahil ni bagyong uwan. Para guromo sa dahil ni mga padi mga madi sa balod, kaya diyo ang sulod. Ang nagsurulod mga padi ho, magayon. Hulog ya di ba? Magayonon mga padi ho, pang akwaryo mo. Nagayon mga padi ho. Nahulog. Magayonon mga padi na pagkaisda, pang akwaryo mga padi. Kaya lang nahulog, di bali, tatapok taman talaga ito, buhian taman talaga ito mga padi mga madi. Ang nagsurulod mga padi, may alatan. Yan may mga sulay bagyo, nan pakol, bagong saragdangay pa, kaya buhian tamo na. Yon mga padi mga madi, dahil nga ni mga padi mga madi, barari na ini ho. Barari na, nan ang saro nawara ng bato didi ho, dahil sa bagyong uwan. Siguro ginumok-gumok, kaya nagkabarari, nawara ang bato. Kaya salyuhan tayo ni mga padi, san reserba ta. Gurumok na ho. Yadan ni Arieta, yadan isalyuta kay bago. Yan, nakagakot na ho. Yun mga padi mga madi, sa napulo nato na tao na bubutrap, nakuha lang nato saro lang na bubutrap ang nakuha nato dahil sa bagyong uwan. Makusog talaga ito na bagyong uwan, palibasa makusogon ang balod. Para gumuk-gumuk ka dan mga kabubuhan ta, nagkaburugto. Nakuha talang na bubutrap sa napulo, saro lang na bubutrap mga padi mga madi. Mahimo naman kita sinisimpan ni bago. Andakop ta mga padi ho, yade ho. Makasuda man na sa bahaw, upat na bilog na isda. Upat na bilog lang na isda andakop ta mga padi mga madi. Makasuda man ini mga padi. So yun lamang mga padi mga madi, pa-follow, like and share. Yun lamang mga padi mga madi. Salamat.